Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Usamis ug sa tanan nga namati labi na gayud ang atong mga mag-uuma ug mga mananagat. Ato silang iampo. Ako usab nga greetings ngadto sa ato nga mga teachers, mga magtutudlo sa Archdiocesan Commission on Education kay magsugod naman ang ilang klase. Hinaut-unta nga ato gyud nga dadon atong mga anak pagpa-eskwela dinha sa Katoliko nga eskwelahan tungod kay sa mga ginikanan kamuman ang mutudlo yung katisismo sa inyong mga anak sanglit busy man ang mga ginikanan nakita kini sa simbahan ug busa naghimo kitag eskwelahan aron mapatigayon gayud ang pagtudlo sa katisismo. Pananglitan ron dinhi sa Usamis City naa ang Ozamis Cathedral School of Immaculate Conception naagayod loyo sa cathedral busa hinaut-unta nga atong paeskwelahon ng atong mga anak sa Oksisi kay ato mang gi-revive ang Immaculate Conception pero gitawag lang kini og Ozamis Cathedral School of the Immaculate Conception. Ang mudawat kini sa grade 7, grade 8, grade 9, grade 10 sa senior high school, grade 11 o grade 12. Busa ato yung dadon kay aron maklaro gyud ang pagtudlo sa katisismo nga mao'y responsibilidad unta sa mga ginikanan. Pero sayod kita nga busy ang mga ginikanan mo na nga duna kitay eskwelahan nga gatudlo gayud sa katisismo. Karong adlaw Agosto 8, piyesta usab karon ni Santo Domingo ni Saint Dominic ang nabantog na kayo nga magsasangyaw sa Santos nga Rosario. Si Saint Dominic natawo sa Calaruega in Spain sa tuig 1170 sa 1170 ni estudio siya sa teolohiya sa Palencia unya nahimo siya nga canon of the church sa Usma niya he worked effectively against the Albigensian heresy through the preaching and good example. To carry out on this work, he gathered together companions and founded the Order of Preachers. He died at Bologna on August 6, 1221. Mao kini si Santo Domingo. Ako po di ay nga pahasubo ngadto sa mga banay ni Padre Patrick Dalangin tungod sa kamatayon sa inahan nga si Adelfa Caberte Calva Dalangin nga mihalin niadtong Agosto 6, 2022 sa edad nga 84. Ang lubong himuon karong Agosto 11, 2022 sa alas 9 sa buntag sa St. Joseph the Worker Parish, Sindangan, Zamboanga del Norte. Pahibalon ako sa inahan ni Father Patrick Dalangin nga namatay nga mao si Adelfa Caberte Calva Dalangin niadtong Agosto 6 o ilubong karong Agosto 11. Ako pod nga pahasubo ngadto sa asawa ug banay mga anak ni Sir Michael de la Cuesta. Si Sir Michael de la Cuesta mihalin sa edad nga 47 anyos ang edad ug namatay si Sir Michael de la Cuesta niadtong Agosto 5 2022, siya taga Santa Clara o principal sa Santa Clara Basilan State College Laboratory High School. Busa pahasubo nako sa asawa o mga anak sa mitaliwan nga iyang asbana o amahan nga mao si Sir Michael de la Cuesta. Ako usab nga kining pasalamat ngadto ni Lydia o Lowell Delostrico nga niadtong Agosto 1 mihatag og 2 ka sako nga bugas. Ingon mo sab ni Everett Rodrigo 2 ka sako nga bugas. Ang St. Vincent Ferrer MPC ang ilang kooperatiba usa ka sako nga bugas. O ngon mo sab ni Bibi Banawan usa ka sako nga bugas. Ako sab nga pasalamat. Ako sab nga birthday greetings, belated birthday greetings ngadto ni Sara Torbeso niadtong Agosto 3.
Nya pasalamat po nako sa mibisita unta nako niadtong Agosto 6, 2022 sila si Cecil Hakilmak og Alex ug Marlene Reyes nga taga Isabela City. Gikan sila sa Cagayan de Oro, nya mihapit gyud unta diri sa Usamis. Pero nianag yung orasa sa alauna, miabot sila sa alas 4:13, pero kana pong higayuna nahilot ako unya niinom akong tambal ug wala ko katindog kay murag kahilanat man ko. Tiene yo kalentura, entonces no puede yo libanta para man asikaso kanila. So dispensame Cecil Hakilmak, Alex og Marlene Reyes nga miani gayud aron pagbisita unta kanako. Unya kay do naman ko'y kalentura, do na ko'y fever ka niadtong Agosto 6 sa human gyud sa confirmation nga gihimo namo didto sa Laman sa Banyadero, Usamis City nga nagimo kog confirmation sa more than 700 young men and women. Busa salamat ni Father Banet Cañete o ni Father Sir Minard Pangilinan, ingman usab nila ni Ma'am Marites Waminal o mga evangelization team nila ni Alan Lubitania, ni Pakito Humuad o uban pa ninyong tanan nga taga mga leaders ni Ma'am Benita Canunyo, salamat kaayo sa tanan gayon nga taga Banyadero, salamat. Sa kining atong adlaw nga Lunes, Agosto 8, ang atong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Sa dihang ang tanang tinunan nagkapundok dito sa Galilea, mingon si Jesus kanila, ang anak sa tao hapit na itugyan ngadto sa mga tao nga mopatay kaniya, apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya. Tungod niini nasubo pag-ayo ang mga tinunan. Sa pag-abot ni Jesus ug sa iyang mga tinunan didto sa Capernaum, ang mga kubrador sa buhis alang sa templo miduol kang Pedro og nangutana, nagbayad ba ang inyong magtutudlo sa buhis alang sa templo? Oo, nagbayad, mitubag si Pedro. Sa pagsulod ni Pedro sa balay, miuna pagsulti si Jesus, Simon, unsa may imong huna-huna? Kinsa man ang magbayad og buhis o sa mga bayranan ngadto sa mga hari nining kalibutana? Ang mga lungsuranon ba o ang mga langyaw? Si Pedro mitubag, ang mga langyaw. Si Jesus mingon, kung mao ka na ang mga lungsuranon dili kinahanglan mo bayad. Apan dili kita buot nga kining mga tawhana masilo, busa lakaw ngadto sa lanaw og pamasol. Bitara ang unang isda nga mokubit ug sa baba niini hikitan mo ang usa ka salapi nga igong ibayad sa imo ug sa akong buhis alang sa templo. Kuhaa kini og bayre ang atong buhis. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo karon napuno sa mga pagtulunan. Una, ang kinaiyan Jesus nga mohimo sa katisismo ngadto sa iyang mga tinunan. Atong mabasa sa diha ang tanang tinunan nagkapundok didto sa Galilea, si Jesus mingon, ang anak sa tao hapit na itugyan ngadto sa mga tao nga mopatay kaniya, apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya. Dinhi tungod kay nagkapundok ang mga tao, nagkapundok ang mga tinunan, diha mihatag dayon si Jesus sa iyang leksyon, sa iyang katisismo ngadto sa mga tinunan. Ug unsa man ang iya nga gisulti, mao ang atong pagtuo. Dili ba human sa konsekrasyon, human mahimo ang ordinaryo nga pan ug ordinaryo nga bino ngadto sa pagkatinuod nga lawas og dugo sa gitawag og transubstantiation. Ang pari moingon, kini ang misteryo sa atong pagtuo. Mukanta din ang mga katawhan og si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Ug mao kini ang gitudlo karon sa ato nga Ginoo ngadto sa iyang mga tinunan. Mingon siya,
ang anak sa tao hapit na itugyan ngadto sa mga tao nga mupatay kaniya. Apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya. Sa ato pa di ay giklaro gyud ni Hesus anaa gyud sa iyang pagtulunan nga wala gyud siya mahadlok sa kamatayon kay mauman kini ang kabubuton sa amahan. Nindot kayo no? Pero giunsa kini pagdawat sa mga tinunan. Tungod niini nasubo pag-ayo ang mga tinunan. Ako ganing balik-balikon. Nganuman nga nasubo sila. Tungod kay ang ilang nadungog mauraman nga si Hesus sakiton o mamatay. Wala man ma-register, wala man musulod silang pangunahuna ang pagkabanhaw. Tungod kay niadto kong higayuna, niadtong mga panahon sa atong Ginoo, wala pa man gyud tawo nga nabanhaw. Muna nga dunay pundok sa mga tao nga mulalis ug moingon dili walay pagkabanhaw. Muna nga wala kaayo ma-register sa panghunahuna sa mga tinunan nga inig kamatay sa atong Ginoo sa ikatulong kaadlaw mabanhaw siya. Di mao nga dinhi sa ebanghelyo naghisgot nga tungod niini, tungod sa unsay nadungog sa mga tinunan, sila nasubo sa pagtulunan nga gisulti ni Hesus ngadto kanila. Unya sa pag-abot nila ngadto sa Capernaum, adunay mga pundok sa kubrador sa buhis o sa mga kubrador sa buhis alang sa templo. Nya sila miduol kang Pedro miingon, nagbayad ba ang inyong magtutudlo sa buhis alang sa templo? Diya si Pedro miingon, oo, nagbayad siya. Wa mamakak si Pedro ha. Nagbayad yun ang atong Ginoo. Mao pud ni ang gihimo sa simbahan. Daghan magud ang nangutana. Kanagong dinha ron sa kining dinha sa Mercury, dinha sa Mang Inasal, yuta kana sa cathedral, yuta kana sa Roman Catholic Archbishop of Ozamis. Ang nagpanag-iya ni ining yutaa sa cathedral, giatagan kini unod sa hukom sa Supreme Court decision sa diha nga adunay miadto aron ilang kuhaon ang yuta sa katedral o diha ang Supreme Court mingon, since time immemorial this land is owned by the Roman Catholic Church of the Diocese of Ozamis. Sa ato pa di ay kanang mga istorya nga moingon nga yuta ni kuan, yuta ni dili na tinuod kay ang tag-iya since time immemorial, ang tag-iya mao gyud ang Roman Catholic Church of the Archdiocese of Ozamis. Sanglit kita, under pa man kita sa Zamboanga kaniadto, mao nga ang titulo, na ititulo ha, wala kong magbugna-mugna. Gani kung musulod mo dinhi sa akong opisina, makita gyud nato rayon nina ang Supreme Court decision on cathedral land ownership. Ipakita. Mauna ang gikwadro gyud nako, ako gyud nang giframe. Supreme Court decision on cathedral land ownership. O gisulti nga since time immemorial ang tag-iya sa mao nga yuta mao ang Roman Catholic Church of the Archdiocese of Ozamis. Muna nga paphaa sa inyong panghuna-huna, kuhaa sa inyong mga panghuna-huna nga dunay tao, dunay pamilya dinhi sa Ozamis nga nagtag-iya ni ana. Wala sila, dili sila tag-iya. Ang Katoliko nga simbahan mao'y tag-iya ni ana. Kung dunay muangko ni ana, paria diri sa ako nga opisina kay ilang makita ang Supreme Court decision nga nagmantala nga mihatag sa ultimatum nga desisyon nga ang tag-iya mao gayod ang Roman Catholic Church of the Archdiocese of Ozamis. Kining nagbayad ta sa mga buhis niya dina sa Mang Inasal, dina sa kining sa tanan diha nga sa atubangan nga nagtabang kana nato, nagtabang kana alang sa may eskwela kanato nga mga pari
atong hinumduman nga doon na karoy nag-eskwela nato didto sa Roma kay mikuha sa filosofiya si Father Michael Sinugbuhan. Ang mga sanglit dili man paigo ang kining ilang nga rental alang sa pagpaeskwela ni Father Michael Sinugbuhan ug naapod sa Espanya para sa scriptures si Father Emmanuel Pudyutan. Mao nga ang ato pong mga kaparian buutan ug matinabangon ang atong mga kaparian sa parokya nga gatabang usab aron mapunduhan ang pag-eskwela sa atong mga kaparian. Sa ato pa di ay ang intensyon sa mga rentals dinha atubangan sa katedral gikan sa Mercury kining diha sa Manginasal nya apil na dinha ang kining kang Ma'am Joy kanyada nga Chiki Godi House. Nag-abang na sila mga ginagmay pero nakatabang na kayo kada pag-eskwela sa itong mga kaparian. Busa ang isimbahan nagbayad gayod sa buhis. Mao na nga dinhi kita gipahinumduman nga ang simbahan kung doon na nagali kung bahay nagali sa pag-ampo gigamit sa religious way dili muhat mubayad sa buhis. Panalitan ron magmisa ang pare o uban pa dili kana kuhaan og kining buhis. Pero ang yuta palitan ron ang yuta ang archdiocese na may yuta dinha sa Mulikay doon naman tayo yuta diha nagbayad kita sa buhis. Nya kining rentals gikan sa Manginasal, gikan sa kining dina sa Mercury, dina sa Goldie House, nagbayad kita. Ato kanang gibayran dinha sa City Hall, dinha sa Uzamis ang tax. Busa wala gyud dili gyud ta mosupak. Sa ato pa nini karong atong ebanghelyo duha gyud ka importante nga butang ang buot itisok aron kita mamahimo kita nga maayo nga matuohon og maayo nga og responsable nga usa ka citizen, usa ka lumulupyo sa ato nga dakbayan. Mao kini ang duha ka importante nga responsibilidad sa usa ka matuohon nga muila nga si Kristo namatay, nabanhaw og mobalik nganhi. Ang atong Ginoo mihimo sa katisismo og iya yung gitisok sa mga huna-huna sa iyang mga tinun-an ang basic catechesis whereby Jesus taught the disciples that he is truly human, truly divine, because through the passion and carrying of the cross, he would be nailed on the cross and he would die. But then, since he is also truly divine, he will rise from the dead on the third day. Mao kini ang pagtulunan sa una nga verses sa ato karon nga ebanghelyo. O sa diyang mipadayon kita gipahinumduman ang ato usab nga responsibilidad dinha sa gobyerno, dinha sa ato nga katungdanan sa panggobyerno nga mao ang pagbayad og buhis. Ug gihimo kini sa ato nga simbahan dinhi sa local church sa Archdiocese sa Uzamis. Nagbayad kita og buhis aron ipakita nga kita mga lungsuranon. Hinaut-on ta nga ang ato nga katawhan mahinumdom niini nga ang atong ebanghelyo dinhi gikuha ni San Mateo kapitulo 17 bersikulo 22 hangtod sa 27. Adunay duha ka pagtulunan. Una, ang teaching of catechism sa atong Ginoo, dinhi ang gisilsil sa limpatakan sa iyang mga tinun-an nga siya matuod nga Dios ug matuod nga tao. Busa mingon siya ang anak sa tao itugyan ngadto sa mga tao ug mopatay kaniya apan sa katulo ka adlaw
mabanhaw siya. Unya sa ikaduha nga punto mao nga adunay nangutana ang mga kobrador sa buhis, nangutana kang Pedro kung nagbayad ba ang magtutudlo sa buhis alang sa templo. Og si Pedro mingon, oo, nagbayad. Inautunta nga maklaro kini sa atong katawhan ug dasigon ko sab kamo nga mutabang sa atong gobyerno. Mubayad yun kita sa buhis. Kanang imong yuta nga wala pa nimo kabayre, bayad yun. Kaya importante kini nga nakatabang ikaw sa atong gobyerno. Whatever the government will be able to collect out of taxes, then it will be delivered back to the people through the improvements. Ayohon ang mga dalan, hatagan og tubig ang mga lumulupyo, hatagan og eskwelahan, hatagan og kining maayo nga ang dinhi sa Usami City, doon na kita'y gitawag og free hospitalization. Busa salamat sa ato nga mayor, nga si Mayor Henry Waminal Jr. Hingaman usab ang programa sa atong Gobernador Henry S. Waminal, ang programa bahin sa One Professional for Every Family, ang gitawag og scholarship program. Busa salamat kay kini ila man yung pamaagi aron matabangan ang katawhan. Ang pangaliya ang mayong balita nga mao ang pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga siya mamunga, igsuon, ugma na usab. Ako sa diay nga pasalamat ngadto ni Governor Henry Waminal og ni Attorney Aya Waminal nga mihatag og duha ka buklitson niadtong kapistahan sa mga kaparian, ang St. John Mary Vianney Feast Day nga gisaulog sa atong mga kaparian diri sa Archbishop's Residence niadtong Pitsa 4. Salamat Governor Henry S. Waminal sa duha ka buklitson. Ug kang Father Lani Sereno, ang kura paroko sa Tudela, sa San Isidro ang magbabaol nga mihatag usab og usa ka litson. Ngadto ni Father Banit Kanyiti nga mihatag og saging, ni Father Loloy Balboyna sa mga lutya. O ako pong greetings, akong timbaya sa mga taga-Katipunan, Sinakaban, Misamis Occidental, dina sa Tunggol, Sinakaban, Misamis Occidental. Ako pong nga pasalamat sa mga regards nila ni Belen Kimpo, ni Andresa Bagyo Gatan o ni Alberto Ozaraga. Ako sab nga belated birthday greetings ngadtong last August 5 nga birthday ni Abigail Ong nga taga Sais, Isabela City, Basilan. Ninyong tanan nga namati nato, salamat kaayo. Ugma Pitsa 9 moanha ako sa Isabela City, kaya ako man ang muhimo sa misa sa mga Poor Clare Sisters nga ang ilang kapistahan ni Santa Clara, ni St. Clair, karong Agosto 11. Busa moabot ako sa Pitsa 9 dinha sa Isabela City, ug salamat sa giandam nga panihapon daan ni Ma'am Vilma Manalastas. Ma'am Vilma, mga unomi kabuok ang imong gisaaran nga imong hatagan o kining dinner. So Ma'am Vilma Manalastas, ligayo last trip na Pitsa 9, después enseguidas ay andayo na di ustedes casa para sina. So gracias gayon Ma'am Vilma Manalastas nga naa sa nagtrabaho sa Comelec. Salamat kaayo. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Usbon ako ha, ako nga pahasubo sa banay ni Father Patrick Dalangin tungod sa kamatayon sa iyang mama nga si Adelfa Caberte Calva Dalangin nga mihalin ni adtong Agosto 6,
2022 sa edad nga 84. Ang lubong himuon karong Agosto 11, 2022 sa alas 9 sa buntag dina sa St. Joseph the Worker Parish, Sindangan, Zamboanga del Norte. Ako po nga pasubo sa asawa tungod sa kamatayon ni Sir Michael de la Cuesta, 47 years old. Namatay niadtong Agosto 5, 2022. Siya ang principal sa Santa Clara Basilan State College Laboratory High School. Busa ninyong tanan atong ipadayon ang pag-ampo sa usag-usa o akong dasigon nga kita mag-inampo ay sa usag-usa. God bless, mabuhay.